package ko. Actually, sir, nag-start na mi ana, sir. So good na jud mi ana pero na naigo man ta sa pandemic. Paglingon sa pandemic, ma'am, ito ni so good og maayo akong orders kay mga referrals bakit. Nauyon sila sa mong timpla, dagan na labi, kanang labi na mga bisita nila, i-add ko nila. Mao na dito na sugod nga ni murag ni kuan din nga ako ang mga food trays. So among nami kananan din sa may City Hall, ma'am. Kanang sa Cebu City, ma'am, nami kananan dira. Dugay nami din na mga almost 14 years nami. Actually, daga pa ko, sir. Naninda ko, nanuroy juga ng City Hall. Kisa ay muluto ninyo? Ako, mama. Oo. Sa daga pa ko. mo? Sige. Naglay pa mo? Wala yan. Doon na ma-intros ako. Ma-intros ako. Wait lang. Gusto mo mga kadet lang. So yun yung mga gusto kapikas sa kinabuhi Sige lang, okay ra gyud. Okay si na Sir gyud. Leto Barino nga si Ma'am Pe Barino alang niining pagkinabi na sa ato ang viral na lechon May package. adlaw ka na tong tanan. Niyami karon diri sa Woodlands, diri sa Yati, Liluan kay dili panahon na karon ng daghan kaayog mga butang nga sa labi na gyud ron nga ning spike ug balik bitaw ang pandemic. People are stressed, no, daghang kaayog ka ng mental ang atong mental wellness na sad arglahon kaayo mo na nga I feel that there's a need to share good news, good things sa mga katawhan karon aron bitaw ma-relax pud ba niya. I believe man good nga kaning atong mga experience in life is something that dili na to makita sa mga libro, dili na to makita sa mga kuan sa mga bisan asa, but it has to be shared. Og para nako og sa akong bana mo ni butang pwede na to ikabilin sa ato ang sa mga katawhan, no. So to you my friends sa social media, akong mga brothers and sisters sa religious community, among mga business community friends, mga family and relatives, Lito and I are here today kay doon namin gusto i-share ninyo regarding sa mga panghitabo nga itong nakita sa social media nga nag-viral karong panahon na. We always believe nga there are always lessons to learn kung atong sanawon pag-ayo nga kani manggong mga panghitabo. I always believe nga naagi plano ang Ginoo niya na. So nana sa Biblia sa Romans 8:28 that everything works for good to those who love and serve the Lord. So muna nga bisan unsa ka bati sa mga panghitabo, makita gyud nato nga naagi mga butang din nga nindot nga angay nato tan-awon ug atong isangyaw, no, atong i-share sa uban. So actually 2 nights ago akong gipakita si Lito sa viral nga video about niadtong usa ka seller sa food package nga wala bayri sa iyang customer. Kaya wala man kakita si Lito ni ato. So ako siyang gipa-share, akong gipatan-aw. Then after siya ning tan-aw ni ato, I noticed nga na-emotional siya. Siya na unsa day kadad siya nga naka-relate man ko ani. Oy mura siya kahilakon siya naka-relate jud ko ani. So mo na nga kanang I want you to listen to this very nice story because ako mismo nahunong gud ko ning ko nga tinuod no daghan gyud ay kaayog mga butang nga pwede nato ma-share sa mga kanang mga panghitabo nga dili maayo nga makuhaan nato pagtulunan. This is not to judge or to condemn Marjorie or Maria or the people there. Ang ako lang we would like to share with you how we can look at things in a very different way nga dili lang at first katawanan, lingawan, yanan, but let's look at the beautiful things, the good things that comes out, no? So with this, I would like you to listen to my husband. Siya lang mo share ninyo kay this is just one of the story. You know, my husband is kanang bago pa mi naminyo, ang iya yung permirong negosyo kay furniture business. Mangayo, mag-repair sa furniture. Kibaw na siya mo repair furniture. Yes, right now, he is known to be in the business community as builder, as developer. But he started as tig-ayo sa furniture. Kibaw na siya mutahi o kanang leatherette, kibaw na siya mamanday, kibaw na siya moayo og nindot nga furniture. So, this is one of his stories nga nahitabo ni long time bago pa ming ninyo, but I forgot about this. But when Lito mentioned, yan yung share last
that night, nakaingon ko nga, kadto is one of the things that made him who he is now. Yung nakaingon ko kugod, mao di ay dad nga, yung ana imong pagtan-aw sa mga gagmay nga mga negosyante because of what happened to you. So, my dear friends, I would like you to listen to my husband Lito, who will share with you. Ngari dad, kaya para makita ka dad. Uy, Ngari dad. Ngari. Kay hayag man diri. so I have to sit beside you. Yes, you have to sit beside me. And feel free dad to share with you. Nya aghilak ha. Aghilak ha. Sige bitaw. So, dad, you know that Lito is the chairman of the Risk Group, no? We've been in the business for more than 30 years, but as I've said, so good jud me as furniture. So good me, even before may nagminyo, nagsugod ni og negosyo og furniture. Yang mga workers, ang ako ra sa mga igsuon. So this is one of the story that we would like to share with you that unsa may imong gibati dihang pagkabasa nimo, pagtanaw nimo sa viral video. Initially, wala akong ko'y reaction. No? Kaya kanang patunog ko, Marjorie, Maria. Wala na ako, but katong the night nga imong i-share na ako. Kung sa mga si Maria o si Marjorie, sa food pack na. Then I started listening sa imong i-share sa video. And then I noticed nga, look, kanang nakakita ko sa point kana bitaw mag-upatang na negosyo kunya inanaon ta sa atong cliente or customer kanang sakit, but in my own experience all I can share is that dili ka usa kaduha ka tulo maka-experience ta o kaka-experience ko og kanang dili kay maayong result sa business deal ba, dili ko bayaran sa eksakto, and then I kung yung na-feel ako kung nalingon na stuck jud ko sa story ni Marjorie nga giadto niya ang customer niya, and then ingon ana akong nadungog sa conversation, but I-share daw katong imong story nako that immediately after you listen to that. nakarelate, nakarelate dahil ko nga, uy, I was a victim also of kanang dealing with business o niya. Deliver na ko, kanang giingon siya nga, o nindot ang imong gitrabaho, dako ning tindahan no sa Mandawi. What was the business? The business kung giser niya is kanang reupholstery of mga chairs sa tindahan nga kanang receiving area sa ilang tindahan ng mga chairs, and I deliver it kanang the best because I believe nga quality mo gi magkahatag na ko og kanang appreciation sa customer, but sa atong bahina nindot kaya nga akong deliver. That's why I'm so happy nga akong giingnan ang tag-iya nga ako diyan na ang imong ang akong repair nga mga chair, and I was so happy nga because And proud nga nahatag na ko the best. So sa nindot yung kayo, then ninja, but asa man imong billing, ako dahil gihatag niya. So pag yun nga, di ba lang sabot man ta nga ang waste material, Ang ginuba. iyang kuwaon ubalik. So even at that point mo pug na-stammer because naghatag mo instruction sa among mga tao nga kuwaon ra ba ni sa tag-iya ang waste material. But what happened pag kahuman og trabaho sa among mga tao, gidutso mga daoban man ng waste, mga bunot, no? Mga hugaw, ang old furniture sa una depende sa nag-manufacture, they're using
coco foam or cornflakes. That's coconut based foam. And then once ma-remove na siya sa old furniture, pag yun, ng dirt yun siya ba? Basura. So amo gilang sunugon or i-dump sa dump site ang among mga waste. So na stammer ko pag ingon niya, it's a business principle. Nagsabot man ta nga kuha na ko ang waste material. So dili wala na, sorry, dili ko mobayad nimo sa atong gisabutan. So inoy nahimo namang gamay nga discussion nga anong di magang bayad boss nga kita man gyud ka unsay tsura sa imong mga gamit when we pull out karon nindot na kaayo, and then waste is a waste. Para na ako dapat ipuson. I try to explain but dili naman siya mamino. It's because for him, it's a business principle. Unsay sabot. So yes, but wala kay nako gibug gibug ato. I thought it was komedya nga iyang kuha unog balik eh. Impractical man siguro nga nganong manguha man kag basura. By nature nga tay basura atong ginagilabay. So, but lahi gid yang tunada sa it's a matter of principle. And it took us maybe more than 30 minutes. And that happened in front of many So customers. many customer niya Sa customers sa iyang tindahan. sa iyang tindahan. And So, then, and what happened? Ako lagi siyang giistoryahan nga, okay, oh, I'm sorry, og di ka mo dawat sa ako apology, well and good. But naamgid sa imo, it's your business principle nga sabot-sabot. So anyway, wala namang ko'y mahimo. Kay I cannot produce the waste material anymore. oh, So I said, okay, if that is your conviction towards our business transaction, wala ko'y mahimo. Time, bayaran na lang. whatever imong worth sa akong services, sa akong goods nga akong deliver mo. So I cannot, beggars cannot be choosers. And So out of, more than 2,000 at that time, ang iya lang yung gibayad is only 600. So thank you very much. Kay maoram kani imong and how do you feel about it, Dad, when you receive the 600 pesos out of 200? Nga, you know nga, imo tong ibabayad sa sweldo sa mga tao. At first I was really, di nako masabot ako gagalingon kay money nga akong makulikta every Friday during that time. It's intended for pang payroll sa among mga workers. So sakit, but I have to akong giluom, akong kasakit nga gibati at that time. It's because wala ko'y mahimo. And I said, kung maoro ginay imuhang value sa akong goods nga gi-deliver, I have to accept Baka mahimo. kung ko'y mahimo. So what happened next? So, and imagine, after leaving the establishment, nga akong gidawat ang bayad nga 600, somebody, usa sa iyang customer, tangan ko sa kanang gawas. doorway sa gawas. In Jesus, biliban ako sa imong kuan. Ay, iya gipong yan, biliban ako sa imong actuation, wa jud ka mo. Ay, nakita ko na niya akong naong na namuha. Naglagot. Ang muha siya kalagot, but I was able to control myself. Unya, yun siya nga, kanang ato ako sa Lunes sa akong office na i-call card ang iyang gihatag nako. And that's the kanang Usa ka kompanya Usa ka for lang. foundry shop. it's a foundry shop. Ang tanan niya kay bago pa man siyang Ugod sa negosyo. nagkapalit og new office and ibodiga para sa iyang foundry finished goods. Gi-orderan ko niya, gipalayoutan pa nako og enough number of kanang iyang empleyado. Nga ako gipabuot sa mga Tanang furniture. furnitures nga required sa iyang office, sa iyang salesman o mga staff. And I said to myself, kanang in business, a
ako ginanggi part of my life, ako ginanggi practice nga sometimes, and we have to lose just to win. I lost money on that transaction, tan-on ako, but ang return or ang amount of opportunity nga akong nako na return is more 1,000 times. What is 600 pesos at that time? But getting 30,000 orders. So I lost 600 but naka-opportunity ko og bag-ong business at 30,000. That's how I try to count the blessing by kanang controlling my temper. I learned the lesson of humility pagpaubos o kanang dili pag-blow up kung extreme nga kanang calamity ba. So I always also said that in every calamity there's always opportunity beside. And the good thing is that dili lang ko mawadaan og kanang pasensya, determination, and strive for more. It's not only once, as I said, in the first venture that I was in the furniture industry, nga akong gisudlan. We were also in the trading business. The first family business we established is the Sunbig Traders Incorporated. There were also a lot of same experience, different magnitude. We were in the construction business, so we experienced. So there was a big developer in Mactan sometime in year 2000. Nagpa-asphalt sa ilang roadway, sa ilang parking area. Yes, we received partial payment. Normally, anak man nang magkaroon ng problema ka ng final nag-deliver sa goods, final billing sa project. Nada ang mga along the way. Sometimes I would say nga kanang I will go back to the time of Christ. He has only 12 disciple only nagipoy usa nga Judas. So Judas not pay. So mo na din dadad nga kanang there are many times in our business ba even sa golf yan na lang himuon niya kanang komedya nga sometimes kuno magpapildi siya sa golf just to win business. I lost, but Yeah. sakit na ko ang experience of losing a friend. I rather lose money than Rather losing than a friend. friend. Yes, that's true. Mao ni among nakita nimo sa dad. Yeah, that's how I treat, because I believe also the controversial viral experience with Marjorie. They are in that business, but I don't think kanang dili kana di na first time ginagmay lang different magnitude tolerable ba. But at that time maybe ni blow up, it's because kanang frontal bitaw. Sometimes sad ako Courage emotion. sometimes dad kanabitong unsa nga ani on the part sa uban ba nga because of principle paminaw ato niya nga maka-save siya because of principle without knowing that the person is losing relationship with other people. So Yes. mo ganay pwede sad nato tan-awon no nga dunay mga nga lesson ba nga sometimes makaingon ta nga sayop to niya so nakasave ko ay salamat nakasave ko but without knowing nga ang sani dunay nasakitan unya kana ra ba makapasakita sa ato isig kaingon mubalik ra ba gyud na Yes. no mubalik ra ba gyud na. That's the thing that I really practice. As much as possible, di bali ako masakitan, ginagmay lang kaysa ako magpasakit in terms of business deals. So, because I know, now, as I said, I just wanted to lose so that I can have more winning. Winning of friends especially. Friends, because ang number one yun, labi na yung consumer goods or consumer business, we live Service. with the friends. The more friends we have, the more opportunities
sa consumer goods business like food. The friends of your friend is your client. So the more friends, the more opportunities. So ato yung para nago my primary business or job is I should make friends. There was a time in my life for 1 year wala ko ilaing gihimo og naay mga business calls ako yun mudaan jud ko making friends at least 10 person a day nga ako yung makailan ako maamigo na ko and with that new friends daagi na sila needs. So others as per my experience ang edad na ko nga akong bagong na amigo they're getting married. So pag kaibaw nila nga I am in the furniture business so by I'm getting married please order ko nimo og spring bed for the couple. The wife I need a dresser. So na widen nagdagkan akong opportunity and that's maybe my ultimate big capital is friends. Dad, maybe one last na lang, Dad. I would like you to share about that incident bitaw nga kana bitaw katong ingon nimo nga usa ka tuig na kabalik-balik ang paningil. Unya wa jud ka bayri. Unsa daghang biya na problema biya karon labi na ng pandemic daghang kay wa bayri sa utang. Kay wala ikabayad. So what did you do at that time? Yeah. This is a very good one experience nga I've learned wala gini sa even Harvard University doesn't have this reason. So for a long time sige ko balik what Pila tay utang ato niya, Dad? Furniture gyapon to, no? yes I cannot forget the round table with Lizzie Susan on top. Kanang dining table with Dining Lizzie table. Susan. Okay. So at that time ang akong pamaligya is only less than 2,000 ang set. Barato ko man at that time, mga 1979. No, 1980. Karaanan na gud nimo, Dad. Ay, sige, padayon. Pero bata pa ko atong panahon naman. Yes, bata pa ka. You started doing business mga I was 22 years old when I started that business. Ah. Oh. No. Sige, what happened to that customer? Di unsa to nimo? So for almost a year, sige ko balik. Then I have the account jacket, ang mga kliyente ato manang ikuan, then aging of accounts. So every month, mo tuyok gigustanan akong client nga monthly ilahang bayranan. Kinamang ko yung terms gihatag 6 months. But that particular customer, nakabayad na siya sa down payment. The balance is, sigihan lang ko balik-balik for almost a year. So, up to the last time nga ni adto ko sa niya, ang iyang rason was, wala siya kabayad, but nawadaan siya o trabaho sa City Hall. And then, ang iyang kunong 5-6 nga business, nawapon siya. Wala naman siya. Nagbaho si Tio, di na siya nakapalo up. But I said, okay. Niya, pero daghan siya upuan. Madyong table sa ilang around sa iyang balay. Nasa mga pasugalan ba. And wala mo ko ilaimay mo. Ako nalagyan siyang gisultian nga. Boss, kanang almost 1 year naman kong balik-balik. Niya, same story man. Wala mo kay kabayad. Although there was a time nga, ni-attempt ko og pull out sa table, dining table. And then, di man po siya masugot. So, as a kuhan, di mangita ka withdraw something, even if ato pa ng butang nga wala mabayri, against the law, pull out against the kabayad. Kaya namang siya rason, mabaya lagi ko dong. Only wala siya kwarta. So sa mga ako may buhato na to boss lang isyuhan tan lang kag resibo nga full payment na ka. O pero di na ko balik. Nga ako ginigisiyon sa mga tubangan ning imong
account jacket nga akong gihat para nimo. Para quiz na tanan, di na ako balik, di ko magamit, di na ako magagonsumo og gasolina. Sige, balik-balik. Although at that time, motor pa noon akong service. Pero induro man ito, ma'am, no? Gwapo, gyapon ako. Unya, dayon. So, pag dahil na akong uli, ako kisiyang giingnan, boss, friends, continue atong friendship. Maybe business, wala na. So, in other words, mag-amigon lang ta, doon ta mag-usuhay. Nala ko ihangi o mo. Pasig na kay mga relative, igaw-gaw, parente, amigo, nga nagkinangan og furniture. I-recommend lang ko. Lipay na ko. I-recommend ako at least imo kong kanang respetuhan ba. So, after 2 weeks, you know what happened? He called me do, bay, adto aragon si Kuan is an officer of PCI Bank. Nasa head office sa PCI Bank sa may Juan Luna. So, tinood man, pag adto na ko, so, daghan ng mga office table, chairs, pati kayo. Iyang gipanindot. And You get the business. I Tanan nga PCI Bank branches. Nang BCI Bank, ang head office. So, this must be good. Business. Okay, so These are opportunity. Because of what I have done, what yung gumangisog, again, it was an exercise of humility again and controlling our self-control. self-control sa atong so friendship na maintain. Pero dili sa na sayon dad no. Oh yes, I know so kanang only strong man ka. gracias sa Ginoo na dad kanang virtue of patience and humility. In fact ako I must admit nga sometimes ako naningkamot jud ko nga makuan ko kay sanin kanang init kog dali masuko unya kuan so dili sa grasya gyud sa Ginoo nga naata ana nga patience and humility. So Yeah, one good thing is that this I would like to share to everybody nga naminaw no sa social media siguro no. Yes, sir. Antos Alan. Sir, Anaral ito. Okay. Kanang this is what really my personal conviction. God really created us, no? Iya kitang creation. So as much possible, dili ta angay mahadlok nga mahutdan. Mo man usay kanang I have to fight. I have to collect whatever means, no? Only magkasagaran kumdugan. So I said, no, we don't have to fight just to collect, but make more business para ma-fail ta ring isa na. That's why even in the construction projects, the way I do get more projects is every day I have to move and get more projects. If project isa malugi, na isa maka compensate. And the more projects nga ma-implement, kung naya along the way mga obstacle, pabawi ra. go. So with that kanang human ato nga sharing nilito kanang ingon siya nga pwede na to imbitaron na ganahan ko makikita ng Marjorie kay ganahan ko mo share kay base na lang maka grow pod makatabang siya sa mga bag-o nga entrepreneur ba and then orderi ko bi atong kuan bi orderi ko ato iyang gi-order bi kay kanang this is also most of the time this is latest way of helping small entrepreneurs kita gani siya mga small entrepreneurs nga struggling iya gud nang orderan. So, orderi ko ato katong yung gi-order ha kay ganahan ko mo tabang. So, at the same time, ang purpose good kay gusto siya maminaw si Marjorie sa iyang story. Right. Hoping nga dili lang to Marjorie but to many struggling or growing entrepreneurs ba who can learn from this lesson. So, mo na nga today kanang in the house we invited and I'm very happy to invite the controversial Marjorie nga gusto nilito ma-meet. So, welcome Marjorie to our... Hello, ma'am. Welcome. Yeah, salamat nga ni ka. Dad, ikaw may gusto dyan makig-meet ni Marjorie. Unsa may gusto ni istoryahe? Pangutanan ni Marjorie, babe, about his business? Mangutana lang ko, Marjorie, dugay na baka aning food business, no? Actually, sir, yes, sa akong mama kay nag-high school ko is naminda na gid mi sa kanang sidewalk, ma'am.
Naninda na jud mi og mga adobo, mga kinapusan na gid niya na. Until na college ko niya katong place nga among gibaligya gi kuanan sa akong mama is kuan gidemolish man, so dili na pwede mi patindahon dito. So what I did to kuan to ma-pursue na ko akong pag-eskwela. Ni-graduate yung ko college, ma'am. Niyan ako sa akong mama nga kanang manuroy kong sudan sa City Hall kay at least man lang na ako'y pambayad sa tuition nga makakuan sa nato everyday sa ato ang kuan way of survival good. Kay wala man jud nilainin kamato kay ako mama ato kay wala na may tindahan po. Kay mao lagi gidemolish pud ba dili na pwede. Mo to dito nagsugod ni sa kuan way back 2000 I think 2008 to 2009. Nag-eskwela ko morning sayo ko mata maninda ko sa City Hall sir kanang engineer's office din na og kanang sa City Hall jud 8th floor saka kanaog ko dira magdaog bagdagan king basket nga magdaog kanang plastic po diri rice ug dinuguan nga kinapusan og uban sudaan nga nighapon na kay mo eskwela nako ang uban sa City Hall kay ila man ang i-credit po ang kuan so mobalik pa ko nila para maningil ang uban kay dili na nako paningil ugma na so ako ang di master lang po ato akong time management po inighapon dili naman di ko kapahuway inighapon is diretso naman ko sa eskwelahan sa gabi Unsa imo nag-graduatean? HRM ma'am. So minyo na ka karon? Yes ma'am. Pila imong anak? Duha. 7 years old and 4 years old. Kinsay ka maugid mo luto? Actually, akong yung mama, ma'am. Imong mama gud di mo ikanang Oo. Nga, kanang, si mama manggod kay, kanang, murag, sa iya ba kay, lami siya maluto, din wala gud kayo mingon nga. Karon sa panahon karon ang market ba yan nato na gid sa social media ba yun. So, mo to, gi-expand na ako. Akong ginas mama mag, sideline taog ko. Actually, mama, akong husband po, kamaugid siya maluto po. Oo nga, so, murag nag full force mi batanan. So mo to ni ana akong bana nga i-try ni display sa online tag 2019 is i-try mi og kanang food tab 2019 dito nagsugod mi ginagmay lang nga food tab dinihangit ako customer nga ma'am lami imong timpla ma'am how about magkuan ka og mga food trays so i-try ko ato food trays kadiyot ra kay ma'am kay pag 2020 na pandemic naman dayon so gibalik na pud nako akong food tab dito na ni-click among food tab nga kanang makasold gud mi og mga 300 pesos per sa during pandemic. Yes ma'am 300 pesos per tab 300 kabuok nga tab Naman ka nang ipa-deliver lang sa kuan? yes ma'am kay naman may motor ato so ikuha na mo delivery permit dito mag-area sila mga opportunity during pandemic, Oo. opportunity during crisis. oo dahil na ang uban na to mga customer magdali o say magdali sila sir kanang natay Maxim sir natay lalamove mo tong kuan kanang dali Ila to 300 ka packs ato per day atong panahon sa pandemic, that was your height. yes ma'am Pero karon asa may mas kusog ang kani adtong during pandemic o karon nga after sa mas grabe gid karon hinuon gid mas grabe gid karon na uban gani kay mga anak lang jud ko nila nga hangyo jud ko sa inyong pagsabuti kanang wala mi kasagang ngingon ani di ay wa jud mi kasagang ya usay ang uban ka naman ako hangyo jud ko sir kanang madili tagamay sa oras kay kanang napam gud mi sa stage gani nga uy i-arrange niya ilang bookings ikaw nag-adjust pa gud mi sa tanan ma'am kay kalit kayo. oo kalit kayo mo na akong gistadihan karon nga unta magaydan pa unta ko nga mo widen pa jud daw ako nauna ko unsaon ni pagpaagitanan kay nag-form naman ko og team pod sa akong mga friends pod nga naapod sa online business pod ma'am ba ko kamo ani set kamo fix ani kani ana kay para ini-finalize na ko ako na Pero maglista doon na ka reseller, no? Unsa yes mo? ma'am na ako yung mga resellers before pagid ni nga issue ma'am nanajud ko yung mga resellers kay ang ilang mga bisita ma'am malamian nya sila sa moingon nila satisfied day sila ni how about ka no kung order ko ni ma'am yung reseller ko inana ang nahitabo ma'am mo na ni widen gid sad siya Di man sad mahal inyong ko ano nakita bitaw nako alang food Oo, ay dili- dili- man sad dili sad ka nang dili sad this is the food. Pila ganito yung charge ani? This is the 12,000 na ito ma'am 12,000 ya. Daghan ba ya no? Wala man yan o dyan. Wala man yan. Oh, 1, 2, 3.
Kita ng cordon do. 8, kanya sa kalityon, o sa mga, andi sa 12,000, no? So, worth ba yun, no? Unsa ni? Munggos? Bicol Express. Bicol Express, ma'am. This one is Pasayan, Ison. sa Pasayan, no? So, yung mama nagluto ni Marge. Yes, ma'am. Tinibuot mo, unsa mo ka na? Ano siya, ma'am, ka na Escabeche. Escabeche nga, kuhan ka na. Lapu-lapu. Oh, lapo-lapo din ay mag-finish mo. So, worth ba yun? So, kumusta man yung mga ginansya, ani? Okay lang yung ginansya? Okay naman, ma'am. Ako, ma'am, pwede ko yung ngayon ko ginasya. Basta permit siya na bahala gamay na sa naagid siya ba? Nga, full pack pwede na everyday. Muna yung big secret. Bahala gamay basta na. Walang piso-piso. Yes, sir. Oh, dawat. Pero 7, 8, 9, 10, fully book na dito. So, gikan sa pandemic, kung karon kapilang tilua ang kadakon. 100 times or 1,000 times na ma'am. Kasi wala ko nag-expect bitaw. Murag blessing in disguise ang tanan gani. Pero na siya may lesson learned. Yes, ma'am. Unsa may lesson learned nimo sa nitabo? O dapat kuan, ma'am. Mukalma gid ka sa panahon nga kuan. Actually, si kalma naman dito ato ma'am. Dito naman ko ni murag ni far up ba nga. Ningon siya ako digit mo bayad ni plus ni puno pa gid ang nakay gusto gid ang maningil. Lagay na sibo. So which is ang sa online ma'am ginagmay ra ba gito na mo yung pangayoon ba maging Yes, kasabot ko ano ka nang labi Kailan pag anak ko, mo gid na gami na agad na sa imong friend nga kuan ko lang. Eh, mo di ko na bitaw. Pero unsa man ka nang in your heart nakapasaylo na ka sa Yes, nitabo. ma'am. I mean kanang nadawat na nimo. I mean, with all the blessings ba, ngayon Yes, na-receive na oo. karon ba? Yes, ma'am. Ani manggod ma'am, sa ako jud ang tao nga maldita og naong pero with a soft heart jud ko ma'am sa tinuod lang ma'am di jud ko gusto magdumot kay na ako negosyo di ko gusto masangit dihang dapita. Ganahan ko mo move forward lang ko. That's true. Kaya nga no, ang blessing man good, kung doon nagug kay mga negative, nga ka ng mga unforgiveness, babag na siya. Masangit man, Oo, murag may something babag na buot. siya. Dili ka ka move forward. So, Bitaw, I'm happy to hear that, Marjorie, no? Kay, you know, with all these things, kani mga kuang kay sa social media, it has to end happily and kana malipay ang Ginoo ba ka. Kini mga blessing, gikan ginis Ginoo, no? Yes. Gikan ginis Ginoo and then with your humility to forgive sa mga hitabo, the more that God will bless you. Yes, ma'am. Amen. So, congratulations. Oh, God bless you more. God bless you more. Salamat kayo from Dorfland. Atong tilawan ang food siguro. But Ma'am, before that, doon we na- have some questions online. Oh. Limit na tayo sa one question in the... Sige, sige. akong yung ibaw sa during nga mupaya di ko. Ma'am, unsay imuhang mensahe labi nas katong mga bag-o pa nagsugod sa negosyo, katong naglisod pa karon silang negosyo, unsay imong mensahe? Yes, ako message sa mga same na ko na mga online sellers po kanang don't lose hope jud kay tanan magsugod jud sa ubos dili jud tanan magsugod sa taas so step by step walay easy money walay kanang ang success kailangan din siya og kanang sacrifice kanang mga failures tanan kailangan jud siya tamas-tamasan sa jud ninyo ang kalisod ang sakripisyo tanan gyud matamas-tamasan ninyo. Pero ako ika-advise lang po sa akong mga online sellers, dasig lang, laban lang jud, ayo lang jud mo pagyatak sa inyong isikaingon. Maabot ra gyud ta na ug asa ta dadon sa Ginoo. And pray always, pray jud mo always kay mao ra gyud nay mga tago guidance nato sa atong pangadlaw-adlaw nga panginabuhi. Are you willing, ma'am, are you willing magpasaylo or mga magpasaylo ni Marjorie? Ma'am, from the start nga suko kay ko. Yes, kasuko jud ko. Grabe akong kay ubos nga dili jud masabdan. Pero as time goes by manggod kanang babag sa akong dughan kung na ako'y kasuko nya which is dili jud maayo para sa naay negosyo nga masangit ang dihang dapita kay ngano that lead us to failures manggod. So dapat move forward lang ta. Forget and forgive na lang. Maora gid na siya. Ma'am, if di ko masayop karong hapon murag second time mag-abot mo ni Maria Yes, Hobbs, ma'am. unsay mga napanglantawan nimo ma'am or unsay imong ginadamgo atol ni unya sa inyong panag-abot? Unsa ko idea gid ma'am pero kung unsa yang iyang
iyahang mga decision po, ma'am. Willing, naaraman po yung may help na ko. Kung ganahan di siya magpa-saka o kaso, naaraman may help na ko si Sir Rafi. Go lang po ko, pero og unsa man gani mas maayo og peace na lang pod ba. Oo, kay maumanggod kay sa iyang side, haso na pod sa iya, sa ako masamot kay kuan bigay everyday pod minaay mga orders pod ba. Oo. Sa tanang mga Ma'am, para sa tanan. Para sa No? Para sa tanan Rizal, mga nagtinda o kanang sa mga order. Lesson na to. Yes. Sa tanang mga nagtinda o sa mga kanang nag-order sa ako na mga nagtinda, mga sis kanang i-clarify ninyo tanan mga transactions like me na clarify man jud to tanan pud ang mga kuan bisa miagi to sellers. Pero ato lang jud is mukalma lang kita sa panahon nga kuan di lang jud ta mobuhi og bati nga storya. Same sa ako, wajud ko nibuhi, pero nasuko lang jud ko ito, nahiubos lang jud ko ito. Og sa mga ni-order in town, be responsible po sa inyo ang mga kuan, mga buhat, kay dili po baya po taon lalim nga kami, namuhunan niya, makulang mahitabo. So, kanang advice lang po na ko, nga unta, na ang pagsabot both parties. Ma'am, unsay mensahe nimo para sa mga bashers ngadto ni Maria Hobbs? Oh, mga message na ko sa mga bashers ni Ma'am Maria. Hopefully nga kanang dili na lang nato siya i-bash kay murag makasaan gihapon gihapon ta na ba niyo. So move forward na lang tang tanan maora gid ma'am. Ma'am, may Thank you. nangutana ma'am kanang plano ko sa mga order. Sir Lito, sir, daghang nangutana diri sa sir, daghang nangutana sa social media, murag gikuhaan nila panag-ingnan ani imong istorya kaganina sir. Unsay mensahe nato sir katong sa atong mga kaigsuonan ba nga bago pa nagsugod ani negosyo o katong nagtinguha nga magnegosyo sir? One lang yun. Determination nga maka-sustain ka sa ginagmay kita. But the good thing is that gain more experience on different level of client. Lain ko kanang lain ko na iya. We have to kanang atong sabwag ang kanang maayong relasyon sa lain nga family culture, no? May kanang belong to the higher class nilang mga mentality and the middle class nga mentality o kari pong naa sa ubos. You have to classify and gain more experience of relating our services sa atong ginegosyo nga gipalambo. So sir, bisan pag despite kung malukapa ta, kapila sa negosyo, kinahanglan yapong mo bangon ta sir. Well, it's a question of I think everybody fails, no? Labi na sa venture, sa business. But it's not the man. We gaining more experience mo na chance for us to grow. So asata na nadagma, asata na hagba, have to stand up again. So no retreat and no surrender. Dagan kay salamat Sir Lito no atong chairman sa Duros no unya siya gyud personal nga ni-invite arita so ni nabiyon sa niya to ang komisyon ang dalite. Ma'am, on the aspect sa ato ang pagtuo kining maong panghitabo do na gyud tay makuha nga mapagtulunan nga maayo ma'am. Oo, mao gid na wang kay maambot na bulahan ang magpaubos no. Kay ang gingharian sa langit sumo na kinahanglan kita magpaubos wang kay nadita malangit ana ug kita magpaubos. Una nga usahay man gud madamang gud tas emotion unya ang importante lang yun nalipay gud ko ani nga nahitabo bitaw nga murag ni accept siya nga kinahanglan mo move on kay aron mahunong bitaw ng mga negative sa social media unya makakat-on na lang tag lesson and you have to move forward. So this is really kana malipay gud ang ginawa ni nahitabo kay nasayloay na ni sila unya ang uban sad maka Thank you Ma'am Pe. Salamat sa mga nina ato ang mga almost 700 viewers uy kinaghang gud wa ng kaninyong tanan daghan kayong salamat. Pwede balikon ma'am? You may contact us at 0920-589-2881. On social media aspect. On sa itong Facebook. Marjorie's Food Drink Package. Ato lang sa akong page dito kay naalam ako mga admins.
po dito. Nag-take orders po sila. Okay. Daghang kayong salamat. So Father Filmar, imong katapusang panahon. Yes, daghang kayong salamat. So, gusto tayo ko magpasalamat sa mga followers sa DYRF. Gabi, niabot ang tawag 100,000 followers. So, daghang kayo. So mo ni mga kaigsunan si Father Filmar Phil kini inyong ka-forza Ruana Capistrano. Uban sad ni Father Filmar og di Don Body. Kami moingon kaniya daghang salamat.